Hello guys, maayong buntag guys. Aning time man may pag-abot ni Mr. og ni Alex gikan sa Loud guys. Atimanday nila ang pukot ani. Ilang gikay guys. Kay doon na kuno sila lakaw. Ilang gihusay da ng ilahang pukot. Kay aron sa hapon, diretso na sila managat guys. Kay kung unja-unja ang guning pukot guys, dili na unja pud magkalawod kay tungod sa kataas ni ini dugay human. Labot pa guys, mahunsan sila. Mao na nga gikay karong buntag ang pukot kay labon kay taob. Di ba himo guys og kay og pukot hunas kay hugaw man ang pukot kinahanglan imo mo ning waswasan. Imo ning hinluan guys, una nimo isud og balik sa sakayan. Mo nang mangumpas jud ka ni sa dagat kung tao ba o hunas. Kinahanglan na adyoy tubig nga kawaswasan sa imong pukot. Anam-anam ni Mr. og hawas ang pukot guys kay tuwa pa man ni sa sud. Gamay ra yang isda ani. Gamay ra yang kuha ani guys. Igor di makabawi og gasolin. Gasolina ra may apason ani guys. Daghang kuha nga lambay guys. Sa ilang pagpanagat guys, lambay ray kuha nila guys. Og ni mandar si Mr. nga maoy amo ang iso sa panihapon kay murag nabung sila sa karne. Kay puro buyag sa Valencia guys. Halos tanang adlaw ang piyesta. Sama sa gihapon, pukot ang giatiman, kinahanglan mamuna ta guys. Hello guys, good morning. Nini tayo mga guys, may pag-abot ni Mr. gikan sa Loud o kauban niya si Alec guys. Si Alex na may mo assist ni Bert sa pagpamukot. Kay ni undang sa siya og panubid guys kay why panahon sa pagpanubid karon murag uso ang pamukot. Mao na nga siya na ni assist ni Mr. para makalawod sila. Gihugasan ang pukot guys kay lambog. Magkinanglan po kag kanang tubigan pa ang dagat kay at imo man ang uswasan ang pukot. O kinahanglang manayming jud kani guys. Kinahanglang taob kay kung hunas na luoy kaadyo ang pukot di mahugasan. Mao na nga si Mr. Ane gahawas gikan pa ni siya sa Loud. O gamay ra iyang kuha ni guys, mga 1 kilo ra. Ilan yung gibaligya kay pauli ko no gasolina. Okay ra. Makasuha po gamay. Kayo na po niya guys, kaya para po ni sa hapon. Kaya ang pagpanagat sa pukot guys, hapon mga alas 5 gikan, uli pug alas 7. O mutaktak po kag kadlawon guys, kay imo madayang kayon
Gikan po kag alas 4, muuli po kag alas 7. Dali ra kayo ang pagpamukot guys. Imo ra man ang ipataan, pwede mo uli ka sa imong balay og nera kas tungod managat. Mo na nga relax kayo ang panagat nga pukot kay sa ubang pang mga panagat guys kay pwede ra man po ni imong bidyaan. Muli sa kas injo ha kay unsa imong kupot-kupoton pwede ra. Kay maranta ra man sa unahan guys ang pukot. Imo mang mamonitor og imo makita diya sa may atbang. Ingon ani ra ka simple ang panagat nga pukot. Pwede ra imong asawa mo imong assist or imong anak or pwede ra kung sa imong bana makahimo imong bana pagpanagat, pwede ra. Kinahanglan po ang pambot guys imong butangan og tuong kay padong naman imong hunas basig madaot ang ihi sa pambot kay gapambot man. Dili kalikayan guys, kinahanglan jud ka nga mamuna kay di man jud ka kabalibad kay labi nagsug musabod ang imong pukot. Kinahanglan jud mamuna ka guys kay og di gid nimo anamon og puna mapurugisi mo jud imong pukot. Kinala atimanon po nimong pukot guys, imo po ni siyang punaan. Ako may nakalugar ani guys. Di ako ra po ga atiman sa among panagat kay si Mr. lagi na amas trabaho, mamanday man. Mo na nga ako din mag atiman sa pukot guys. Pagkahapon guys, na hukman dyan nila nga mo loud sila. Matod pa nila sug man kuno, di dire na sila tungod guys, wa sila mudayo og layo. Sug kuno dito sa dapit nga ilang adtuan. Kabatuan man, di nila sila diri tungod ra guys kay kusog kuno kaayog sug. Mo nang di nila sila sa tungod na nagat si Alex. A few moments later. Ito tugduha ka ay. Ay lambay. Hala. Puro lagi lambay, Bert. Patero kan. Mura din na. Ako nang gihawas ang amo ang isda guys, gidana mo dito sa amo ang balay. Ani mandar man si Mr. guys, kamo ko na isuwa ang lambay kay murag gapdusan sila sa karne guys, kay ang tinuod god sa Valencia karon halos fiesta. Gibidli na sila sa karne guys, mauna nga niingon si Mr. nga kanang lambay ra kunoy alapwaan. Parang iswa na mo panihapon. Ani angay po ko guys kay sa Manila gibunghan po ko sa karne. Mao na nga amo na lang maning gisuwa. Gisuwa ang panihapon guys. Halos isang kalderong lambay guys ang amo ang sudan karong hapuna. Aw gabi una. Simple ra kay paglutuan ni guys. Buta nag asin, suka. Daog na ni guys. Makabita na dyan habol. Bitaw guys, kung wa jud tay sudan bitaw labi nagpanihapon, murag lahi ka jud kato guys no. Pero kung gwapo sa sudan, lami kayang pagkatulog natin ng gabi una. So guys, mora na ako ang lingaw niyo karong adlaw guys. So nagpasalamat ko ninyo sa way pag lubad sa inyong
sunod ka na ako guys. O ako nagpasalamat sa ako tanang mga viewers, followers guys. Luzon, Visayas ug Mindanao sa tanang nga abuton ning maong social media. Salamat kanyong tanan og ako moingon. Bye-bye!